Ako'y kapansi pare sa ako ah. Uy, pre! Uy, pre! Naday ka dira? Grabe, pre. Wagod ka nakabante sa ako ah. Na, wajud, pre. Daghan manggod ko nahuna-huna, pre. What? Sa dahil mong problema, pre. Hotdan na miyog bugas dito sa balay, pre, oy. Wapod sudan. Sitol, wa na'y gatas. Wa pagani ko nakasnack, pre. Na, problema guna, pre. Nya, asa day ka padulong, pre? Muadto ko sa tindahan nila, madam, pre. Mangutang na pud ko dito. Swerte good ka, pre. Kung pautangan ka ni madam. Ako repot to ni madam, pre. Sulayan na lang jud nako, pre. Wa naman ko'y choice. Bahala masab-an. Basta dili lang mapas mo. Tama, anak, pre. Maayo ka ba? Pre, Tara, pre. pre. Narado naman sila madam, pre. Tama, no? Nanarado na si madam. Tayo pagani. Duulo na to si madam, pre. Kasi pwede pa mangutang. Sige, pre. Tisingan lang nato. Ay, madam. May hapon, madam. May hapon, madam. Ganina, maayo pa. Pero karon dili na. Ay, suko-suko tira, madam. Mapangit ka, anak, madam ba? Ikaw, madam. Kung mapangit ka, anay customer magpalit sa imo, ha? Wala ko'y lagot kung walay mo palit sa mo, ha? Tato, manjapon, me. Ay, pre. Murag di na pautang si madam ba? Murag di na ta makautang ani, pre ba? Tamo, utang na tuyo ninyo. Unsa man, pre? Padayong tag-utang, pre. Kailangan jud ko makautang, pre. Bana jud mi bugas sa balay, pre. Saon na to ni pre, no? Tamo tuyo sa kuha, no? Kay namo dire. Para di mo suko si madam, pre. Tabang na to. Tama, pre, no? Tabangan na to og sarado. Madam, tabang may sarado sa inyong tindahan. Ito, madam. Para madali ka og sarado, madam. Yes! Ayan ako ilada. Lalo na ko sa inyong diskarte. Dili kung madam, mutabang good mo sa inyo ah. Pero pre, wow na to si madam. Magtabang mo, wata mo gisugo, ha? Ali kung ni madam, kailangan mutabang me. Magtabang ni madam, oy. Yan ang tabang ba? Kung kayo mo, magtabang naman ni madam. Aw, sige, kamo bahala. Ay, sa ilak madam, kay naapay problema si Sidi ba? Ito na po't problema ninyo. Uma na tagbanarado. Ulat lang, pre, ba? Tingnan na si madam, pre. Kaya mo ulit na lang ba? Magkuha sa tawag timing, pre. Kung sa rin ninyo tuyo di ay, ilak na na ko, ne. Pre, istorya na pre. Madam, pautanga good ko bukas, be. Daan ko palagi. Mangutang jud mo. Maluoy ka madam, wa na ipagkaon sa Sidi ba? Oo, madam. Wala jud mi makaon ba? Akong mangod. Sige na mag-ilok. Nagipatabangan mo ko ninyo. Patangod ta mo. Ay, salamat na butan si madam. May gani pre, kita bang na to? Salamat, pre. Tabangan ko nimo. May problema pre, may gugut ta.